What's up mga kamamilya, mga megs? Welcome back to my YouTube channel and sa akong Master Poppy Facebook page. Daghang salamat sa mga nag-follow, nagsubaybay sa akong mga games o sa akong mga vlogs. Right now, natara ni sa atong balay sa Makanhan kaya isolated dapat and medyo syempre tungkol sa pandemic limited ang atong mga lihok, deprived ta sa atong paglaag-laag o pag-enjoy sa life. Headset ko nga murag gaming gyapon pero actually mag-review ta og #alive. Speaking of pandemic, murag kaning Korean movie which is very new on Netflix is kinda related sa atong mga kahitabo karon sa kalibutan na isolated, limited, scarcity sa food na in a way very similar sa atong gaagian karon. That is why I think munang murag one of the most popular Netflix movies siya karon. I think 2 days ago showing ang #alive. This is a Korean film in which sa una naapoy alive nga title pero kanto siya kanang American I think or something na foreign film na it's about being alive and surviving in the mountainous nga mga snowy kay na murag na crash ang ilang plane dito something nga na pero kani siya lahi but it's still about surviving, no? I think alive is kung mangutana mo, no spoilers ni siya pero kung mangutana mo nganong alive ang title and if you want a simple answer I think mo na siya survival. So sugdan nato kani si Park Shin-hye. Hi? 예? Park Shin-hye. 여보세요? 아무도 없어요? 우리 진짜 살 수 있을까요? 꼭 살아요. 우리 같이 살자고. 준비됐어요? 갈게. 지금 가요. 무슨 진짜. 여기 살아있다고! Shoutout sa mga K-drama fans niya. Park Shin-hye. Okay. Muna siyang gwapa nga babae, no? Medyo nerdy siya nga babae. Dili siya katong pa sexy. Pero gwapahan ko sa iya doon. Actually, nakakrush ko niya. Di lang ako kabalo kung unsa to nga film. I'm not so particular. Tapos si Yo-in. Si Yo-in. Hain naman kay. Kana. Muna siya si Yo-in. Okay? Di kay ko familiar sa iya. I think part Japan siya sa boy group, K-pop. Actually, siya ang protagonist. Kay siya ang pinakauna nga nakita sa salida. And murag mag-revolve around sa iya ang story. Which is relatable siya kay gamer po ni siya. Ga live stream gamer siya. Sigilan daw siya og naara sa iyang kwarto. Dili maka-grocery. Relatable kay no. Then this comes a pandemic. Nga nikalit lang. Nga ang nagstorya sa iya kay ang iyang gamer friend. 미식 지역에서 빠르게 확산되는 전염 현상에 주요 도시들은 이미 통제가 불가능한 공격이 Kalibutan, din gi-on niya ang TV and then dito na dayon, nagsugod na dayon ang mga zombies. Pero nganong nag-ila man ni sila ni Kuan? Unsa sila? Is this his girlfriend? No. Kailangan ninyo makitaan ang salida para makabalo mo unsa ni siya. Nganong nag-ila ni sila? Unsa ni sila? Not a best friend, not. Basta makita ninyo sa salida, no spoilers ba akong ingon, okay? Na yung mga times nga kurat-kurat but not so, okay?
para sa ako not so frightening. No, basahagay ninyo ang ilang gibutan sa poster, oh. 공여태 풍느드지 공너나 더라 풍네. No, kung pwede pa lang nun, mahimo kang extra nga mahimo kang zombie. Sugot jud gawa. Part na din ko sa ilang film. 9, 6, 7, 8, 9. Oh, 3 days ago na day. Alright, sige. Let's talk about sa ilang intensity sa salida. Sometimes mura siya o mubalik siya pagka medyo relax lang. Kulba ang sitwasyon pero not as exhilarating nga kanang every moment kuan kayo, very kulba, no? Nanong naana siya bunal o naana siya telescope kinsa na ilang gitanaw. You need to watch the movie para may bawaan na. Gipakita sa movie ang imong struggle kung dili ka makagawas and then wala kay food or wala kay buhaton, kanang atong gaka-feel karon bas isolation. Ipakita na siya sa movie kung unsay worst na mahitabo, unsay struggle, labi na sa pagkaon. Di mo kaya nato ma-feel ang struggle sa pagkaon kaya pwede mo makato sa tindahan, mag-mask lang ta, di ba? Pero ani nga sitwasyon, dili juga kagawas kay mamatay ka, di ba? So what's gonna happen? That's the question. Pero ani frustrated na siya, gigutom na siya. Ayan, atong mga protagonists. Oh my God! So, blue screen di ay. Di blue screen na day sila ato. Katong, okay, kung mahulog po, di ba? Kung mahulog, uoy. So, blue screen na IPC. Kanit sila. Unsa man ilang gibuhat ani? What you think? Tan-ana mo, mga pamilya ha. Okay, nagradyo. Kinsa ilang giradyo? Narang mga zombies. Nasa ilang luyo ang zombies. Ayan. Ang lalaki. Isolated. Wala na siya nag-selfie. Nangita na siya signal. Kaya ang ilang area is kapos sa signal. Lahi ba ilang zombie sa uban zombie? Ayan. Itong uban zombie movies ba? And then, ingani daw ning isolated ka kay ang muna uso karon, di ba? Uso kaayo ang tanom. Kay one of the best lugar na siya nga mga pamaagi nga para ma-distress ka. Kay stress kayo, stressful kayo maguna-una, tapos ang uban makauna-una nagpagpakamatay, kay murag wala na pulos ang ilang kinabuhi, unsaon nila survive, di ba? So kanang tanom, isa gid na siya sa mga dalangpanan sa mga tao para ma-de-stress. Mawa ang stress, mawa. 아버지 사무실에 와 있어. 그래? 꼭 있어? 하지 말고. That's it mga kapamilya, mga megs, ang atong review. Akong rate for this akong rate aning movie is it's dili kay ko satisfied yun no sa iyang pagka-horror. Ang iyang pacing is medyo dragging siya. Pero pag abot sa iliwit, imbis na i-emphasize nimo ang kada emotion, I think wala nila na acting maayo, labi na sa lalaki, I don't know. Pero dapat na siya yung murag ang drama manggo dili effective para sa ako, dili effective ang drama sa last. So I think that is 8 lang. So dili kay siya makapasar, dili kay siya maka 9. 8 lang for the sake of nice nga production. Ang concept kay kuan manggod common na ang concept. Wala kay nila nabutangan ng twist. Relatable lang gid siya. Relatable kay siya karon nga mga times sa ato mga crisis. Guwapo man ang iyang kuan, pero nakita na mo gud nato ang uban ng mga zombie movies. And dito na to ma-compare ba? Kung sa baka if
effective ug ka-nice ang ilang gihimo pag movie, no? If you want na atay Netflix, kung gusto ka maka-avail sa atong Netflix na atay 300 for 3 months, and if you want 6 months 600, and kung 1 month 1 year, gusto kag 1 year diretso na para dili na kay ka mahasol pa og renew instead of 1,200 1,000 na lang. So discounted ang mga subscribers nako og mga followers nako, so ay kalimot mga pamilya, please follow, like, comment, and subscribe ug i-share ni sa tanan nga mga wala pa nakakita ani nga salida, sa tanan nga wala pa naka-Netflix, o sa tanan ni mga friends nga gusto lang ka magpaibog diha kaya naka-subscribe ka sa ako. Wow, bitaw. Until next time, bye-bye.